sa higanting piyesta sa libreng mga pangalagad sa Silverasyon sa ika-25 nga sumad sa pagsibya sa ABS-CBN sa Sugbo atol sa Grand Halad sa Kapamilya tibok adlaw o gabi karong Sabado, Hulyo 6 sa main campus sa Cebu Technological University sa Dakbayan sa Sugbo. Abundang tambal gitampo sa Bantay Bata 163, ABS-CBN Foundation, Cathay Drug, Metro Drug, Procel Pharma, Rose Pharmacy, San Miguel Community and Employees Credit Cooperative ug manggihatagong mga kapamilya, kalibuan ka pasyente at imanon sa dulan gatus ka doktor sa Cebu Doctors Hospital, pinagi ni Dr. Pek Englim, Cebu City Medical Center, Central Command, Eversley Child Sanitarium, Mandawi City Health Office, Philippine Air Force, Tohong Maternity and General Hospital, Cebu Institute of Medicine, Cebu Medical Society ug St. Anthony Mother and Child Hospital. Libreng ibot, pasta ug limpyo sa ngipon sa Philippine Dental Association Cebu Chapter, Naval Forces Central, Philippine Air Force, Central Command ug pribadong mga dentista. Libreng paghiling sa mata ug reading eyeglasses sa eyebrows ni Dr. Angie Fernandez. Libreng laboratory services, fasting blood sugar FBS sa Stanford Laboratory, ECG sa Placimin, chest x-ray sa Reactive Medical Laboratory ug Association of Concerned Texters ug coupon sa Chongwo Hospital sa chest x-ray, CBC, FBS, urinalysis, blood typing ug cholesterol tests. Libreng serbisyo ug notaryo sa mga abogado sa Gulyas Law School sa University of the Visayas ug Integrated Bar of the Philippines Cebu Chapter, pinagi ni Attorney Boy Alo ug sa Nationalist Guardians International uban ni Attorney Christopher Ruiz. Libreng masahe, reflex ug tupi sa St. Joseph San Roque Food Reflex Association, City Aqua Spa and Wellness Center, Nabforsen, Bright Pathway Association, Leonila Torrefranca ug Teresita y Gloria. Libreng ayo sa cellphones, PC, laptop ug motorsiklo sa TESDA, Fastcom Laptop and PC Specialist ug ni Adrian Guanzon. Bisan mga iro ug iring, libreng alagaran sa Cebu City Department of Veterinary Medicine and Fisheries, Southwestern University College of Veterinary Medicine ug Caminadi Pet Shop. Magbaha ang libreng ice cream nilang Rico Lucena, Vilma Adales, Minda Ocliasa ug classmate Iul Julia ug ice cream cones sa Gillis Bake Shop ug ni Virgie Tabada. Kopi ko coffee ug cereal sa Tri Dharma Marketing Corporation ug chocolate drink ug kape sa Empower Marketing. Bantay Bata Blowout, pagkaon, juice, duwaan, unlan o mga duwa uban sa Gardenia, Make's Bake Shop, Pepsi Cola, Dunkin Donuts, Nature Spring, Jumps, Bounce and Play, Liwayway Marketing, Uratex Foam ug Dakay Grupan sa Kikok sa Twin B, Cebu Downtown Lions Club nga gipanguluhan ni Mary Jocelyn Ho, San Miguel Community and Employees Credit Cooperative, Masarial sa Didangs ni Ma'am Yuding Falsis ug Binangkal Bites ni Jubiliar. Init nga pagkaon sa mga bata o mga inahan sa Feed the Children o sa kasakong bugas ni Abeth Quezon nga lugawon sa Nabforsen. Snack sa Pre-Food ni Ramon Uy, Empanada ni Inday Baring Nakaryo, Bam-I sa Mabulo Bam-I House, pagkaon ni Crescencia Rodriguez, Pandesal o Bang Minola Margarine, Batata Jellies, Dynamic Choco Biscuits, Amigo Sigurado Spaghetti and Macaroni, Century Tuna o Panther Energy Drink. Kalibuan ka libro sa KMWK o Mag-TV na o Qualphone. School supply sa KR7 ni June Intica, lunch bags ni Susan Duhig, Calmo 15 sa Calmo 15 Philippines, anti-dengue products sa Mapicon, EQ diapers, Charmy napkins ug Nursey baby wipes. Silverasyon shirt printing sa MOR 97.1 DYLS Lupig sila. Photo booth sa Rose Pharmacy, consultation of prescription pads sa Halad pinagi sa Inkblots ni Ma'am Ellen Calog o Grand Halad certificates pinagi sa Lexmark. Livelihood Techno Demo sa CTU, motorcycle driving and safety seminar sa LTO o BMPM ni June Birungan. Job search ni Fidel Magno, lecture o konsultasyon sa Visayan Electric Company VECO, parenting skills seminar sa Gestalt Wellness Institute, speech writing seminar nilang Rico Lucena o sa Communication Arts, lecture on management gurus o introduction to financial statements ni JT Benz, improving English skills sa Qualphone, housekeeping training sa Golden Prince Hotel, lecture sa health benefits sa coconut oil ni PP Poleros sa Minola, Philippines, tips o techniques sa home tile installations ni Alex Badilla sa ABC Philippines, paghimong spaghetti o macaroni ni Romel Hardin sa Amigo Sigurado ug usaon pagpamaligyang mga produkto
adto sa Kabisayan ug Mindanao uban ni Vic Gador sa Brotherhood of Service and Solidarity Boss ug Basic First Aid Management sa Cardiopulmonary Resuscitation, Choking, Bleeding ug Basic Firefighting uban sa Cebu Reliable and Excellent Seafarers Training Center, CREST. One-stop shop sa mga pangalagad sa gobyerno, paghikay sa opisyal nga mga dokumento sa NSO, pagproseso sa passport application sa DFA, pakisayon og forms distribution sa SSS, konsultasyon sa pag-ibig, e-card enrollment ug releasing sa GSIS, MDR processing, ID printing ug pagdawat og bayranan sa PhilHealth ug late birth registration sa Cebu City Civil Registrar. Gipanguluhan ni Attorney Evangeline Abatayo. Mga tolda gikan sa Cebu City Government, Talisay City Government ug Tabunok, pinagi ni Konsyal Danny Caballero, Mandawi City Government ug Kanduman Councilor Wilmer Sanoria. Mga portalets sa Department of Public Services, pinagi ni Engineer Junicio Gualisa. Ambulansya sa Basak Pardo Emergency Response Beeper ni Cebu City Councilor Dave Tumulak ug mga voluntaryo sa ACT, KR7 ug Qualphone. Sugdan ang Grand Halad sa Kapamilya sa Santos nga Misa ni Padre Socrates Saldua sa alas 6 sa buntag ug tapuson sa Sadsad sa Hala Disco sa DYLS Lupig sila alas 9 hangtod alas 12 sa tungang gabi. Ayaw kaikog dayon sa higanting piyesta sa libreng mga pangalagad sa Silverasyon sa ika-25 nga anibersaryo sa pagsibya sa ABS-CBN sa Subo atol sa Grand Halad sa Kapamilya. Tibok adlaw o gabi karong Sabado, Hulyo 6 sa main campus sa Cebu Technological University sa Dakbayan sa Subo. Mabuhi ang pagtinabangay sa mga kapamilya.